Kung mangutana ko ninyo karon, gusto ba mo mahimong yuta? Sugot mo, dili. Tubag. Kanang dili mo sugot nga mahimong yuta, mao na sila ang mga tao nga nabilong atong tulo ka klase sa kasing-kasing sa tao. Kadtong agianan, batuon og sampinitan. Basta di ka gustong mahimong yuta. Una ang mga santos, sama nila ni San Pablo, San Vicente Ferrer, nila ni Timoteo og ni Tito nga atong gipasidunggan karon, Bishop Chupilo Kamomot, San Roque, wa gid sila mahadlok nga mahimong yuta. Pasabot, motipon gid ta sa yuta. Gipuy-an o gituhuan kanang inigdayon bang sana kanang inig opening nato sa Kwaresma, di ba? Butangan man ta nag abo. Unsa may isulti inig butag abo? Hinumdumi nga ikaw gikan sa abog ug mopauli ka sa abog. Hay man ang abog, naas yuta. Ni kono lingi ay mong tupad. Ing na gusto ka mahimong yuta. Ah. Mao bitaw na nga kanang pamalandongin ninyo, ha. Kanang siminto diha sa atong agianan, gusto ba na siyang mahimong yuta? Mo-resist siya. Kanang spalto ba? Di siya gustong mahimong yuta. Mao na nga gahi kay siya. Kay ang yuta humok man. Mo-resist nya, motanom ka diha anang lugar nga agianan, motubo di ay. Motubo og magtanom ka diha. Imo sa nang gubon ang kanang spalto. Nya human motanom ka didto sa ilawom. Mo-resist man na, mosupak man na siya. O, mo na matud pa ni Kristo, mao na ang yawa musakmit sa pulong sa Ginoo. Pero gud karon, oh, dili mo mosupak sa pulong sa Ginoo. Ni kadungog ninyo. Labi nagmoingon nga kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Di mo mosupak ka na. Oh, maon. Inigingon mo, di mo daoy, agi sakmit dayo siyawa. Kaya ang imong hunahuna og imong kasing-kasing na ay spalto. Dili mo dawat. Nya kaning batuon, mao gihapon ang bato. Ang bato ba nga natipon sa yuta, sugot ay siya nga mapariha siya sa yuta. Mo resist gyapon siya. Eh, bahala ka diya, tupad ka nako, basta ako bato gyud ko. Nya karon pagtanom nimo ang yuta ning hatag og gamay nga moisture sa binhi, di ni turok siya. Karon inig anas gamot kay mangita na siya additional nga nutrients, masango man siya sa bato. Ni kasango sa bato, bato, di ko siya gay kog tubig, bahala ka diya. Ana, ang resulta patay ang tanom. Oh, mao sad na ang inyong kinaiya. Kana bang kinaiya ba nga magpili ta ug unsay atong tuhuan, nya butangan pa ginatog limit asa ra kutob ang atong pagtuo. Ang imong pagmahal sa imong balay, mo na ingos Kristo, mosunod gay mo nako, biyain ang inyong balay. Nya unsa man pagsunod si Jesus? Matod pa diri sa unang pagbasa ni San Pablo, gidayeg niya si Timoteo, ingon din siya diri sa atong unang pagbasa, salamat jud Ginoo kay naa kay lig-ong pagtuo nga liwat sa imong apuhan. Kini mga apuhan bitaw no, may kini sila mohatag og kasagaran bitaw motudlo ginato og unag pangadzi ang apuhan. Bantay mo? Kana mga inahan di pa man nakatudlo kayo. Nasa ni uban motudlo pero panagsar kay kay busy na sila pangita og kaning para pagkaon. Mga apuhan tiwasono naman, ga standby naman lang dihas bahay. Mao naman to'y kusog kay mo rosaryo, kusog kayo mo simba, kusog na kay mo nobina, mao to'y motudlo. Ana, labi nag-ibilin sa apuhan o kana mga iyaan nga mga biyata bitaw, kana mga wa maminyo. Ana, so natakdan si Timoteo sa kalig-on sa pagtuo sa iyang apuhan ug sa iyang inahan. Ang iyang apuhan si Loida, katong nabarkada ni unang nabarkada ni San Pablo, unya dayon si Eunice. Oh, ana. Unsa mang pagtuo? Mao ni ang kalig-os pagtuo ni Timoteo og ni Tito. Ingon sila dire, busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo, pasabot puy-i ang kinabuhi nga gihatag, gitudlo sa Ginoo og kanako nga iyang binilanggo. Gi-express gyud ni San Pablo nga ako nga nagtudlo nimo, nabilanggo nako ani rong pagtuhua. Kamo og naay magtudlo ninyo ron, pananglitan ako magtudlo ko ninyo nga sunda gyud ang pulong sa Ginoo. Nya pag kataud-tauran dihay taong ni anha nako, giputlan ko sa liog. Mosunod pa mo anang pagtuhua? Sige, tubag. Anya motuo tan Kristo. Nya pagtan-aw na tong Kristo gibitay sa cross tungod anang pagtuo nga iyang gitudlo, mosunod pa mo? Uy, kisay mosunod, tas kamot. Ni ay daghang mga yawan o nanimba din niya. Unsa may mo na giklaro ni San Pablo ay kauwaw, ayaw sad kahadlok. Hinunua, ma, kaniha mo importante kinis tanan, mo ni gid ang tinuod nga kinaiya sa usa ka tawo nga magdaog, magsangya og maayong balita. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Unsa man nga kusog ang ihatag sa Ginoo nato? Ang pag-ambit sa pag-antos ni Kristo. Dili ang pagpahimos aning nanang mudaghan ang atong kwarta, o kauban man na siya, pero ang pag-antos gyud mao'y makapahimo natong liwat ni Kristo. Kanang mudaghan atong kwarta tungod kay nag-alagad ta simbahan, paras na ako ron dinhi, ingnon ko nila, dato na kay ka nga pagkapari kay milyon-milyon ko nang imong isigig announce. Di oy, kanang kwarta pakapin ra na. Kon kamao kang muantos, kamao kong muantos pagpuyo aning kinabuhi sa pagkapari, pagkaparis priest, mao ni ang tinuod nga mo saksi. Anhi mo dinhi makonvince. Pero daghang ikong kwarta na dawat, gipanindot ni nakong simbahan, dako na kay ning yuta atong napalit dinhi tungod sa inyong mga donations, pero tuwa say namurot nga tiyan didto. Tungod kay ako sang gitukhang, imo pag yung pag-umangkon, nya lektor ka din eh. Mulektor ba ka? Ha? Bulahan ka kung mulektor gyapon ka. Sa ato pa, imong giantos. Nya ang pare nga nagbinuang, aw, maimpirno. Wa man kaantos nga nagtan-aw ng short nga mubo kayo. Wa man kaantos sa mga text-text nga ilad-ilad ba siya wa? I miss you, pader. Naabi sa mo text na kuan na usahay. Nya nasa mo ingon nga bata pa day ka, pader, no? Wala ba? Porti na lang ginakong bugua nga mutuo ko ana. Pero moingon gyud nga testingan. Mobalibad sa tingali ko. Eh, kay bao man ko god unsa na ko karon? Na kamatuoran. Antuso nato ang pagpuyo sa kamatuoran. Daghan kayong di kaantos. Kamo, daghan kay ninyong dili kaantos. Di ba? Di ko no be. Suway ko no, wa kay ika-donate sa atong MMHD. Ibaligya ko no ng imong cellphone, niya ang halin ipalit og slot. Testingi lang. Kung wa jud ka ba, wa jud kay mahimo. Nya kung gusto ka nga madako-dako ang imong mapalit, kana kuno ang imong motor, ibaligya na imong motor, nya ang halin ipalit og slot, nya maglakaw na lang ka. Testingi ko no. Kay sa una lakaw man to sa una gud. Gikas tabla padung diha lakaw man. Karon gikan dinhi no San Vicente Kutob dito si Yate. Di naman kalakaw. Nga sa una ato man taghoy-taghoy. Ah, wa man di ko dinhi magpuyo. Kanang gilay uno na taghoy-taghoya naman na kay ako sang lakawonon didto sa amo tag uno man ka kilometro. Kuan raman taghoy-taghoyan raman. Karon tunga sa kilometro maghuwat pag yung tricycle. Dito sa Cebu City. Manawag, "Uy, dong, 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 dong. Sakay ko. Balik ko, balik." Napuno na sa taong tricycle. Maghuwat gyud. Tunga sa kilometro. Di pa man ka kahumag pangladok sa imong laway, ana. Abot naman ka didto og imo ginang tinud og lakaw. Ngano man di na taganahang mo antos. Kamo, mga asawa, malipay mo paantoso na mo sa inyong bana. Ha? Dili. Ayawan on mo. Among mga bana, lipay mo paantoson mo sa inyong asawa or magantos na mo sa inyong asawa or imong ilis-ilisan atong nindot-nindot pa. Sus, naa sa mga bana eh, nga inig tan-aw nila bapte kuyusa na gid ani ano kinaya. Ato ay may bigot-bigot dito. Nya magsige mo sa baiid. Ah, kuan na yun. Palit na yun. Ano man, di kantos. Muna ka ng yuta. Ang yuta, ang Latin word ana kay umos man or yumos, mauna ang gibasihan sa word nga virtue nga humility. Si Mama Mary, si Santo Niño, champion anang humility. Unsa man ang humility? Pagpaubos, mao ang pagdawat nga way reklamo. Tanaw ang yuta. Unsay imong ibutang sa yuta, iya ginang dawaton. Kung hugaw, iyang dawaton. Kung limpyo, iyang dawaton. Bisag unsay imong ibutang sa yuta, iyang dawaton, iya pagid nang patubuon. So humility is to accept and nurture sa imong gidawat. Daghan man sad nato nga mudawat pero dili sad i-nurture. Pananglitan mudawat og anak, mangayo pag anak, namabdos na. Pagpanganak, kusion, hapakon, yawyawan, balikason, nurturing bagod ng mga kinaiya. Dili. Pero ang yuta, ati manon gina niya. Bisan kog maigos bagyo niya, matumba ang kanang kahoy, makatumba ang kahoy, tabangan pag gina sa yuta nga manalingsing na siya aron makabangon og gamay. Kabantay mo? Awa mo kabantay. Kadaghan raw na nga tumbang kahoy, nanalinsing naman na. Wa man mo surrender ang yuta, iya maginantagaan. Ana ba? Mao na ang yuta. Mo na kung gusto mo mahimong yuta, ang kana ding pangutanaha, gusto ba kang mahimong mapaubsanon sama ni Santo Niño, sama ni San Pablo, sama nilang San Vicente Ferrer? Gusto ka dili? Husga. Ayaw na mo sigig reklamo. Ayaw na mo sigig pangutana nganong suguon tas Ginoo paghigugma ang mga kaaway, paghigugma ang kawatan, kana mga manuyupay, kana mga binilanggo, nganong ingnon tas Ginoo pagpakamatay lang kung naagi mo patay nimo. Di na tamang reklamo ana ha. Nya practice na nga ayaw reklamo kung moingon ang Ginoo muputi na nang imong buhok. Ayaw lang reklamo ana, manipis na nang imong kilay. Ayaw na lang reklamo. Kay mao gina mag-anam ginagkahilis ang mga gihatag sa Ginoo nato hangtod gyud nga mahilis ning lawasa ug motipon sa yuta. Pero ang atong kalag dili mahilis. Ang atong kalag dili mamatay, mopadayon. Pero ang kanindot kung humble ta nga mamatay, ang atong kalag proud nga mo enter the kingdom of God. Pero kung hadlok tang mamatay, ang atong kalag uwaw kaayo, manalipong sa naong nga iiksa ngadto sa impierno tungod kay nagda og daghang mga sala. Kaulawan nga way katapusan ang impierno, mga igsoon. Kung ikauwaw nato si Kristo dinhi, iya sad tang iiksa sa kaulawan nga dayon nga mao ang impierno. Mao na ang ato mga santos, mga apostoles, nagpakita nga sila giputlas liog dihas publiko, gihubuan o gianam-anam og putol o gisamad-samaran ilang lawas, okay lang kay si Kristo sa nagpakauwaw nga gihubuan siya buhi pa, gilansang sa krus buhi pa, diha pagis agianan magsigig yango-yango ang mga tao magtan-aw niya nga wain tao'y sinina na puno sa dugo ang lawas nya. Mao kuno ni ang niingon, "Ako ang Mesiyas." Pero ang kusog nga gipakita ni Kristo Nga mao sad ang atong kusog, kamaotang mudawat og pag-antos. Mo nang malipay kay ko ana mga asawa nga moingon ako, "Kaning akong bana, pader, sukad pa gyud pagkauyab namo, palakiro na gini. Hangtod na lang karon nga 50 na mi katuig sa kaminyoon, palakiro lang gyapon ako." Unya unsa may imong gibati? "Aw, sakit, pero ako na ni siyang nadawat." Nako, congratulations. Tan-awa niya na inig kamatay nimo. Kay mamatay man gyud ka. Proud kay ka dito sa langit nga purong-purungan ka sa purong-purong sa usa ka rayna, ang rayna sa mga banang palakiro. O, di ba? Ganahan mo ana? Tinutuwa ka sa langit. Isa ka na akong bana pa din ako og mag-usab. Tipon mo didto hasta tong iyang mga kabit-kabit og mag-usab sad tipon sad mo. Nya, okay ra nimo. So, mao gyud na akong pangandoy pa din ako. Hala, kanindot, congratulations. Pwede na ka mamatay. Kamo din eh, mga basawa nga ang inyong bana na ikabit-kabit ginagmay, ganahan mo nga motipon nila nga makuyog na nimo sa langit? Ganahan mo, dili? Ano bang mag-holding hands mo dito? Ah, ganahan mo? Moingon ka dili. Ah, nabilong ka sa yuta nga way ayo. Dili ka maayo nga yuta. Reklamador man ka. Ah, na. Ako ganahan kay ko eh, na may pipila ka mga wa mo tagad nako karon. Ah, pari man kay nang uban, di mo tagad nako. Pero lipay jud ko nga magkita mis langit, basin pa adto mi didto magtinagdanay. Adto mi didto ingon, anga din no? Dito si yuta ba, dito pa ta si yuta. Mura man tag nain kitag batasan eh. May gani di kay nalangit ka. Sa lagi ako man kang gihigugmas akong kasing-kasing. Wa lang ko katagad dayon nimo. Ah, kita mi didto. Ana, di ko mangandoy oy nga maimpirno ang akong igsuong pari nga di mo tagad nako. Akong pangandoy mo balik magka magka adto gimig langit. Mo sa na akong pangandoy sa mga sakristan. Kaning sakristan nga ako kaninong sakristana, murag langit noon gini. Wala man nagbuutan kayo, mas buutan pa man ni nako. Ambot wa ba kani magpakaron ingnon sad. Kaning kuan, ah, malangit kita tang tanan. Labaw na mo mga parishioners, labaw na ang atong mga sponsors, mga benefactors dinhi. Pangandoy gina nako mo nang naay benefactor na to diri. "Pader, mo donate ko 50 slots sa MMHD." Naku, uy, congratulations. "Iampo ko, pader, ha, nga bendisyonan unta ning akong partner." Nako, nganong partner may imong gitawag, di man husband eh siya? "Civilly married raman mi, pader. Kay di man ni siya gusto magpakasal." Nako, buwagi. "Ay, ayaw, pader oy. Siya ba yan ni donate aning 50 slots, pader?" Nako, ha? Siya day, sige, padayon. Wa oy, ako ginang tinud-og ingon, bisan pag pila ka slots imong paliton, basta wa ka magsunod sa Ginoo, sayang ang imong gipalit sa simbahan. Sayang. Di jud ko mo compromise ana. Naagoy ni donate na to dinhi nga nataphaw ang naong kay magpa magpa picture lagi nga sila ko no civilly married. Nako, wa mo mahadlok mga matay aning inyong kuan, mga tiwasono na ba mo mga edad, maimpirno man gyud mo ani. "Ay, pader, uy, iampo sad mi, pader." Nako, lisod kayo iampo ang tao nga nagsigig kuyog sa yawa, di ba? Ay gyud kumpiyansa. Kay matud pa sa Ginoo, "Ako ang Ginoo nga dili ninyo pwedeng subornuhan." Di siya masubornuhan aning donate-donate, patukod-tukod. Pag bisag imo paning patukod atong simbahan, oh, di gyud mosugot ang Ginoo na. Kay di mapalit ang Ginoo og tag 10 million, bisan pagtang 10 billion, di mapalit ang Ginoo na. Ang kasing-kasing nga liwat sa yuta, humble, contrite heart. Oh, na siya. Mura naman mog nga suko na ko noon. Sige, ali na ta.